Para gali kayo dahil galingkod. Ilis tagkuan guys, sa city guys. Ilisan ni ka city ni motor guys. Dugay na ni guys. Wala tayo, minundid ko. Ito nang ituma guys. Itom na gid guys. Itong na nga city guys. Na itong dugay na ulan ng disan ba. Itong na kayo. Daot dito ang motor guys. Sa itong disan ka city guys. Unang maso siya ba? Maso kat ganyan. Kay banam siya. Uling naman ng city. Ugaw na ba? Unang maso na ang motor guys. Nang ilisan ginato pa sa dugay na kaya ito ang ilisan masang ng makina ilisan ginato para siya maso ng mga ubang motor guys muasaw na kung na may ilis-ilis yung city kaya asaw naman oo ba na kayo tum na kayo yung city yun ang ituma oh. Itum na kayo guys ito ipuli ron guys city bago na po nga city ni guys taot guys foto sana tuwang kanan ni guys tulo pa man guys ang tinukon yun sana to ilisan ulan nung dapat guys ulan na po ni guys ba so bulubog guys, thanks for watching guys.